ang ritmo sa kinabuhing Kristohanon naglukip sa pagampo, pagpili, pagbuhat. Mayong adlaw, kini si Father Linad Castrenz R. Garces, kasamtangang nagtungha sa Roma ug nagpuyo sa Pontificio Collegio Filipino, ug ania na usab kita sa atong inadlaw nga palandong. Mga igsuon, ang ebanghelyo karong adlawa nagsugilon sa pagpili ni Jesus sa iyang napulog duha ka mga apostoles. Apan usa sa labing makahuluganon nga detalye, mao nga wala pa kini niya buhata, si Jesus mitunga sa bukid ug nagampo sa tibuok gabii. Gikan sa pagampo, misulod siya sa misyon. Makita nato dinhi nga ang ritmo sa kinabuhing Kristohanon naglukip sa pagampo, pagpili, pagbuhat. Dili kinilihok nga gikan sa kinaugalingong kabubuton, kundili gikan sa pakigduyog sa kabubuton sa Amahan. Sa unang pagbasa, si San Pablo nag-awhag, "Padayon kamo sa pagkinabuhi diha kang Kristo nga inyong gidawat." Dili igo ang pagpaminaw lang, gikinahanglan ang pagpadayon, ang buhat nga nagtan-aw sa uban, nga nagsakripisyo, nga nagpalungtad sa tanang pagsulay alang sa gugma ni Kristo. Ug karong adlawa, atong gisaulog ang kinabuhi ni San Pedro Claver, usa ka paring Heswita sa ika-17 nga siglo, nga nagpuyo sa Cartagena, Colombia, usa sa mga sentro sa pangalagad sa mga ulipon. Matag barko nga moabot, may mga dalang mga gipanggapos nga taga-Afrika. Si Padre Pedro moadto dayon, magdala og pagkaon, medisina ug paglaom. Giserbisyoan niya ang kabus ug mga gilutos. Gitagaan niya og dignidad ang mga taong gitamakan. Sama sa gaingon ni Jesus sa ebanghelyo, daghang misunod kaniya gikan sa tanang dapit nga nagpangita og kaayuhan. Og si Pedro Claver sa ngalan ni Kristo nahimong tambal og tigtambal sa mga samad sa lawas ug kalag. Si Pedro Claver miingon, "Servus et Ethiopium semper," alagad sa mga itom hangtod sa kahangturan. Dili sayon ang iyang misyon. Gilutos siya sa uban, gikalimtan, gisakit, pero padayon siya. Kaya ang iyang kalipay wala sa pagpasidungog sa kalibutan, kundili kahimuot sa Ginoo. Mga igsuon, ang pulong sa Dios karon nag-awhag nato sa pagpuyo nga madanihon, dili sa yuta kundili sa langit. Sama ni Pedro Claver, kita gitawag sa pagpili sa kaluoy imbes sa kaharuhay, sa pagpakabana imbes sa pagkawalay pagpakiglabot, sa pagbuhat gikan sa pagampo. Busa pangutan-o nato ang atong kaugalingon. Kinsa man ang mga ulipon sa atong palibot nga nagkinahanglan sa atong pagtagad. Kinsa ang nanginahanglan sa imong pagpamati, pagtabang o pagampo. Kung kita magpadayon sa kinabuhi uban ni Kristo, sama ni San Pedro Claver, mahimo kitang tinuod nga bulahan, kay ang kinabuhi nga gihatag alang sa uban, maoy kinabuhing puno sa grasya. San Pedro Claver, iampo mo kami.